San Damian. Si San Damian, anak og adunahan nga banay sa Kalaruiga. Apan lahi siya sa ubang anak nga adunahan, kay maluluyon siya sa makabus og timawa. Usa ka adlaw niya na, samtang nagbasa siya sa iyang kinaham nga basahon, may mitoktok sa pultahan sa kumbento. Usa ka makalilimos, nagkurug-kurug kaha sa kagutom, mo'y iyang nakita. Mihagiyos gilayon si Damian sa kusina. Nagkuha siya og pagkaon o gihatag niya sa makalilimos. Sa wala pa ang makalilimos mubiya, nagpakisayd una si Damian, din banda magpuyo ang maong makalilimos. Ang gamatitoy kaayong barong-barong kilid sa koral sa ganghaan sa siyudad, mo'y puloy-ana niini. Sayo sa pagabuntag, usa ka paldo sa biya niya ng mga basahon, gipakilo niya sa tabuan. Ang tanang hali niini, gihatod niya ngadto ni adtong makalilimos sa may barong-barong. Unya milabay ang katuigan, o giordinahan ang maong batanon nga Damian sa pagkapari. Ubos og sakop siya sa Canons of St. Augustine. Wala madugay, gitudlo siya nga prior sa usma sa Augustinian Order. Usa ka higayon ni ana, si Damian may misyon sa Bagatang, Fransya, ubos sa mando sa iyang obispo. Sa maong panaw, sa daplin sa dalan, may pahulay siya sa usa ka balay pahulayanan. Ang piyado ni ining balaya, usa ka lig-on nga sakop sa Albigensian heresy. Nagkasangka si Padre Damian ug ang piyado sa ilang isigkat tinduganan sa tinuhan. Apan tugob sa grasya sa kinabuhing balaan, gipasabot og maayo ni Padre Damian ang piyado. May tungod sa matuod santos nga pagtuo, santos nga pagtulunan og santos nga kamaturan diha sa usa lang kasimbahan, ang simbahang Katoliko. Ang lantip suwab sa katarungan o gyano nga hanay sa santos nga pagtulunan sa simbahan, kini nakapabukas sa mga mata sa maong piyado. Hangtod pagani ang tanan nga namahulay sa balay, niadtong higayuna silang tanan nalamdagan. Human ni adtong halandumon nga panagsangka ni Padre Damian og piyado nga Albigensian, na aninaw sa batanong pari ang dako kaayong gimbaton sa pagsangyaw. Aron ang mga mini nga pagtulunan nga midagsang ni adtong mga adlawa og usab hangtod karon mapakgang. Tungod ni ini nga hagit na init si Padre Damian, dili niya kapugnan ang kainit. Busa gitukod niya ang usa ka pundok sa magsasangyaw. Gimanduan o giagak niya kini nga pundok. Ang iyang tumong og tuyo mao ang pagbanhaw sa apostolikanhong kaakuhan sa pagpalambo o pagpakaylap sa gingharian sa Dios, pinaagi sa pagsangyaw sa gipanudlo sa simbahan. Sa Agosto 13, 1217, ang unang tigom sa magsasangyaw gihimo didto sa dakbayan sa Proeli. Human sa duha ka adlaw ang pagpanudlo ni Padre Damian kanila, gibahin ang pundok ngadto sa gagmayng team, og sila gipadala ngadto sa naklanlain nga dapit. Sama sa unang mga apostolis ni Kristo, sila nanlakaw tinagurha lamang ngadto sa kabalayan, ngadto sa kalungsuran, ngadto sa mga kasyudadnan. Ilang giwali, gisangyaw, gipatinaw ang labing mainiton nga mensahe sa maayong balita og ang santos nga pagtulunan sa atong simbahan. Og sila maoy labing una nga magsasangyaw sa pundok reliyuso ni Padre Damian, ang Dominican Order. Dugay-dugay katagai og official recognition sa Roma ang pundok reliyuso ni Padre Damian. Mao nga mipanaw siya sa Roma aron makikita sa Papa og Hinoon nahibalag niya didto si San Francisco de Assisi. Usa kadto kagabi, may panan-awon si Padre Damian. Sa maong panan-awon,
dunay duha ka tawo, ang usa himsog, ang laing usa limusan. Ang kamot sa mahal nga birhin nagpunting sa duha ka tawo. Nakaila si Padre Damian nga ang usa ka tawo niini mao siya. Apan ang lain nga usa, ang limusan, wala siya makaila niini. Pagkabuntag, sayo nagmisa si Padre Damian sa simbahan. Iyang nakita ang maong limusan, ang nakita niya sa panan-awon. Ang ilang mga mata nagkahinagbo, o si Padre Damian miduol dayon og migakus kaniya. Ikaw ang akong kauban, manlakaw kita, kung ato kining buhaton, ulay gahom kalibutanon makababag kanato. Nagkaniyon si Padre Damian, og kadtong limusan, mao si San Francisco de Assisi. Human ni adto nagsangyaw gilayon si Padre Damian sa Roma. Ang mga kakumbintuhan sa kamadrihan yang gihatagan og mga lagda sa kinabuhing reliyoso diha sa pagpasakit aron maoy ilang puy-an og sundon. Samtang ang iyang mga sakop sa kapunungan sa magsasangyaw nagakatag-katag sa kanasuran, wadwad ngadto sa Poland, Finland, Norway, Sweden, Denmark, Inglaterra, Palestina o uban pa, samtang siya usab padulong sa Espanya og nagtukod didto og duha ka sanga sa kapunungan sa Sifuria o sa Madrid. Unya tapos sa dugay-dugay nga panahon, mibalik siya sa Bulugna og misugod siya gilayon pagbisita sa naglain-laing kasangahan sa kapunungan sa kanasuran. Apan ni ining mga adlaw siya nagpamati na og kakapoy sa panglawas. Natural kay siya nagkatigulang naman. Usa niya na kahigayon, misakay siya karwahi. Gimanduan niya ang kotsero nga dalhon siya ngadto sa monasteryo sa Dominican Order. Sa miabot na kini sa monasteryo, ang kotsero mihangyo kaniya sa paglusad na sa yuta. Apan midumili si Padre Damian. Kay wala siya magtuo nga kadto mauna ang monasteryo sa iyang kapunungan. Patsada kaayo, ambungan, gingharianon ang latik sa edipisyo og palibot nini, lahi kayo kini sa iyang lagda. Busa, wala siya magtuo nga mauna kadto ang iyang kawasan. Unya nakita niya ang iyang sakop, na naog gikan sa hitaas aron mo abi-abi kaniya, og misilaab ang iyang kalagot, nahugmak ang iyang kasing-kasing, nangasaba siya diha dayon. Wala siya makapugong siyang gibati, kay wala sa iyang lagda sa kapunungan nga magpuyo sama ni ining palasyo, nilagda sa pagbuhat og monasteryo sama ni ini. Iyang gimadduan dayon silang tanan sa pagbiya sa maong monasteryo. Gipapauli ang tagsatag sa kanila balik sa karaan nilang puloy-anan, kay dili siya buot nga sila magpuyo ni adtong halangdon, gingharianon nga puloy-anan. Kay matod ni Padre Damian, dili ang iyang sakop para dinhi, kundi para dito. Ang pagpuyo sa pinubri, diha sa yano nga pagkinabuhi, uban sa pag-ampo, may lagda sa kapunungan niya, taliwala sa pag-alagad sa Dios. Kining matinud-anon, maduluton, way pigpihig nga disiplina sa kapunungan ni Padre Damian, mao'y nakahatag og kusog pagkaylap niini sa tibok kalibutan. Tugod niini, daghan uyamot ang misulod sa iyang kapunungan og miilagad nga matinud-anon sa Dios. Unya nasakit si Padre Damian og namatay. Ang kamang iyang gihigdaan og namatyan dili iya. Kama kadto siyang sakop, kay siya mismo wala may kama. Matulog man lamang siya sa salug. Ang habitusab nga iyang gisulob dili iya, kay ang iya nadugta naman. Ang kapunungan ni Padre Damian sa mga magwawali og magsasangyaw mo'y nagbuntog sa Albigensian heresy ni adtong adlaw. Pinaagi sa gahom espirituhanon, ampo, rosaryo, puasa, pagpaubos, gugma, pasakit ug uban pa. Dako kayo og paghigugma si Padre Damian kang Birhen Maria. Busa ang tanang sakop sa iyang kapunungan, suod gayud kaayo sa Birhen.
og may kinabuhi ang tanan sa pagrosaryo matag adlaw. Kay ang rosaryo mo'y ilang armas prinsipal sa gubat, o kini mao'y labing una sa tanan. Una sila musugod pagbuhat sa ilang mga gimbuhaton, ilabi na sa gimbuhaton sa pagsangyaw o pagwali.